Unong na katuig og milabay human 36 ka mga miyembro sa media ang gimassacre didto sa Maguindanao ug hangtod karon wala gihapoy na resolba ang kaso sa korte. Gani namatay na lang ang usa sa mga prime suspect sa kaso nga si kanhi Maguindanao Governor Andal Ampatuan Sr. Karong adlaw panguluhan ni Maguindanao Governor Ismael Toto Magudadato ang motorcade padung sa massacre site ug ang paghalad og buwak ug mga kandila. Kinumdumang 58 ka mga tao ang namatay sa maong massacre, apil niini ang 32 ka mga miyembro sa media nga ni-cover sa pag-file og certificates of candidacy sa asawa ni Magudadato kinsa naapil usab sa mga gipang patay. Ang National Union of Journalists of the Philippines kon NUJP adunay buhatong kalihukan sa Mindiola karong hapon.